tanawa. Lak pa kaayo. Masama nang pagsod. Dana na si Oliver. Makasod, dami. Dana ang kanang dala sa yan. Yawi ni San Pedro. Ang musod na me. Namura magdaytiaw. Tiyaw nga badji. Tiaw nga badji ko no. Tiyaw na laki. Tiyaw na laki. Damutawin na ko. Bye. Thank you, kid. Bana, ang suna. It's King Ayon and today is Sunday. Adlaw karon sa pagsimba unsa mo time in ami guys unsa dili mi ka time in kay gisiradaan man ag among time inanan unsa man ni pagdong namo sa pagdong unsa man pagpanso nada pero kami pa mampung tulo na abot Dung kabo na mo eh. medyo sayo pa mamsad oh tanawa lak pa kaayo unsa man nang pagsod dana na si Oliver Makasod, dami. dana ang kanang dala sa yabi. Yawi ni San Pedro. Ang musod na me. Namura magdaytiaw. Tiyaw nga badji. Tiaw nga badji ko no. Tiyaw na laki. Tiyaw na laki. Damutawin na ko. Bye. Thank you, kid. Bana, ang suna. King. Dakaron, musod na mi ari. Kami pamampung tulo. Magtakot sa kasir. Sa mudo sa ko sa CR kay nakoy pamapan. Buwan pa ko mag-open pa ko aring mga counter. Kay Saksak. magpagwapo sa food ko adto. Layo pa man ang oras, in time in lang mi kay para ready na ba makasaksak na tanan. Shout out ni May. Sus, kinasiksihan ang elevator. Bisa pwede rin ano no? Anto na ito. His rebisco. Pero guys, na napubusa. Kuan. CR. Kaya manghinamin. Manghinaw. Saka sa dito sa parking kay nakoy mo sa kwanto niya. Dapat ko palit og medyas kay ko medyas. A few moments later. 2 hours later. Bye. Thank you. And Kuya, okay. ito si April. Oo, sa kamera. Mga una meron guys. A little longer than a few minutes later. Guys, it's me, King Ayon. Isang malaking good afternoon sa lahat. Nandito po ako sa elevator area na kung saan makikita nyo si Roy na naglilista, nagapasumangil na siya lista oy. Nga waman dyan customer rin nagaparking rumat na Domingo man eh. So karon guys, na po si JP mo na istabayan ni JP kay tingatugon muda po ay na. Hello mga madlang people. Unsa ka na si Makas, na naga diri ga pundo-pundo. Ga nay ka chatmate manggod. Kisa ka chatmate ni Makas. Dana na po si ate katong gahapon akong vlog. Dana po si ate katong naka-green gahapon. Ako niya gusto. Ngaro orasa. Kaya maura na dyan yung tambayanan. Kinagupahan ka ka dito. Friend.
libla. Number madalas. Na. Unsa po unsa mag-foods daw unsa boy? Domingo man nataron mag-foods sa tabi pura mag-boy mga way 40. Di ba gusto mo ulit diha para food ba? Oh, kami nga sa Kaya si Bagalina. Sus. Ay, sa po Marialina. Oh, mana si Marialina lupoy nga ang babae nasakitan katong vlog ko na ko una. Nagahilak-hilak sa iyang laki, ang mura ko do. Sus, hilak-hilak og laki. Si Makas na ikachatmit. Yang bana day kunong kay naliman ba day kag lahi kang iya kachatmit. Mudong ang takwad to. Unsa ka ni si Roy kapag sumangil na kay gasod kunkuan ra ni ani. Ay ul bitaw. Wa na galingkod. Gatindog na. Wa. Unsa naman kung nag-standby pag sila daare, nga po si Barba nabusog na kay lumpia ba yung sunan eh. Kaya si Maria kapag sumangit ya paduding-duding diyan ang mga tiktikit. Nana si Handayan gahapon pod. Unsa day pag maninikit? Kinagwapuhan eh. Christian bangod ni. Ano daan ka ni? Balag. Pag ibalhin day kuno siya. Temporary ra pod na kay kuwangag tao siguro. Sigawon sa makani Maria nga di man mo bayanan nimo. Was out ako sa wingka ka. Napasignal ka, jaga paduding-duding ka. Awa di ay. Dapagngon sa nako ha. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ibig ko. Lah, nay syukoy. Hi Ben, hi. Aso kay way ka ng tubes ana. Tuh, kuya way syukoy mo. Langoy oh. Oh. Tatubang pare. Wow. Grabe hansa ka ng kuhan ka jo. Muna hard trap sa asa ka IBCBN o GMA. Ano man? Kung kuhan Ben, kung aktor ka Ben, kinsa man ka? Ay, kung kinsa man ka, kinsa may ka parihan mo? Wow, Aldin. Kabahan ka na Aldin. Kaya na si Kevin. Oh my God! Wow! Kana Ben? Yes. Sige Ben, istorya Ben. Hi! Sige, May tayo. ikaw mo starring man ron. Look, with me. Lukso kagwang. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! A little longer than a few minutes later. Kano sa birthday mo Ben? November 24, Dili day, 1994. dili day November 2. Day kapila edad mo. Bensingko mura man lagi kag 18. Mura man kag si Alden Richard. Hi!
20 minutes later. King ayon og dati kauban diri nga hinuktok in town taga Sandri kauban kamo sa una. Nakita ano si Arindaan kay parehas mamigdan agiana nakita ano si Janga. Gahinuktok kay ngano. Gamay ra kuno yang masweldo ron. Kaya ra na no ayo ti kun ko ano. Ug mo na si ano. Aris ako no.